Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man kaninyo, Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon siya mga tinunan, "Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ang ako ang amahan, mo'y tig-atiman." Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga. Pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini maghindlo o mamunga pagyud daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kon magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magkabilin kanako, may sama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamaniton kini ug dauban. Kung magabilin kamo kanako, ang ako ang mga pulo magabilin kaninyo. Makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagmamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mamungang mahimong akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Halos walay bisan unsang restaurant o bar o establishmento nga walay connection sa wifi. Kumusulod ang mga customer, pangutan una nilang password, dili ang menu. Ang kalabusan bisan unsang proyekto, karong panahon na, may tabo lamang kung dunay usa konektado. Kung dili gani, mabiyaan ka. Ang Ebanghelyo nagsulti sa samang linya sa pagpanghuna-huna. Nahisgot kini bahin sa usa ka koneksyon nga walay password o bayad. Kini nagdugtong kang Hesus pinagi sa Eucharistia. Si Saint Damian Joseph Vester, kansa ko istahan karon atong gisaulog. Usa ka pare nga voluntaryo nga maasahan siya sa hilit nga isla nga dunay kolonya ba sa mga sanlahon sa Molokai. Lugar nga gidisenyo ba nga dili na konektado sa kalibutan. Kaya lagi mga sanlahon. Kinahanglan niyang atubangon ang usa ka ministeryo, usa ka trabaho nga maghimong makapaluya o makapaguol lisod. Ipadayag ni San Damian, samtang nag-ampo siya diha sa usa ka gamay nga kapilya atubangan sa Blessed Sacrament. Ngadto sa Ginoo, ang iyang adlaw-adlaw pagigbisog sa pag-atiman sa mga sanlahon, di nang iyahang mga pag-ampo
Pag-ampo niya, sa tubang koneksyon niya nga to sa Dios, mo naghatag niya og kalig-on pagpadayon sa pag-alagad. Si San Damian miingon, bahin sa kasinatian, kung wala ang balaan nga sakramento, ang usa ka posisyon sama sa ako, dili maguhanta. Si Jesus sa Ebanghelyo karon nagpasalig ka nato. Kung kita mubati nga nag-inusara sa maong mga higayon, puong pa niya, pabilin ka nako. Kung ibati nato nga wala kita kauban sa panaw sa atong kinabuhi, si Jesus muhupay ka nato. Gawas ka nako, puong pa niya, wala kamoy mahimo. Sa iyang kadasig, sa misteryo, uban sa mga sanlahon, si San Damian, sa galugayan yun, natakdan siya sa sanla, sa ulahing bahin sa iyang kinabuhi. Sa miingon, ako nahimo sa ako ang kagalingon ug usa ka sanlahon, uban sa mga sanlahon, haron mahimaya ang Dios pinagi ni Kristo nga akong Ginoo. All for the glory of God. Pagkadako sa dili matalog nga koneksyon ni San Damian kay Jesus hangtod siya pagkamatay. Stay in love. Pabilin diha gyud ni Kristo. Ulang dungi kini. Sa imong adlaw, mga adlaw sa palibasog ka, adyo kalimot sa pag-ampo. No. Without me, you can do nothing. Be connected with the Lord. Mag-ampo kita. Lord, I seek your face in the people I serve. Ako ang pangitang imong naon sa mga tao nga ako ang ilagaran. O Jesus, unta, may I also see you in me. Unta makita ko ikaw diha sa ako ang kasing-kasing nga nalambikit diha kanimo. O si Damian, iampo mo kami. Mama Mary, ubanin kami sa panaw sa kinabuhi. Padulong sa imong anak. Manlangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.